iPhone, apilipo ko. Kaya pasigbasutlan ko ni kadiliman. Ha? Sulod na ka, Chik. Kaysa isa ka adlaw, isa ra kong proteksyonan. Si Perino ra. Sige. Ugma na lang. Ha ha ha. Oy kani kay si Inchik wala na proteksyonan ni Boss iPhone. Kuyapan ka sa kuaron. Atay. Ani, pinakuglawas. Busgan. Unsa man ka, Chik? Dili ko si Inchik. Ako si Kadiliman. Atay ka, kadiliman. Lah, asam to siya. Pantay na to kuaron. Kadiliman, dawatan eh. Lah, asa dito siya? Ako sa mulipod Boss iPhone. Kada niya ako ni Boss iPhone, oy. Maski pagpusgan, lawas ni Inchik. Alangan, nag-atag sa akong power. Si Supremo. Kinsa na supremo na imong giingon. Maunay kabaliktaran nimo, kadiliman. Kung nay kadiliman, naapoy Supremo nga naggiya sa mua. Mao ba? Asa na inyong supremo, ani? Siyempre Supremo, pero tingkos gana ni Supremo. Mao na akong giingon sa muha. Ingon na anak kakusga ng power ni Supremo. Dito na ako ang power inject. Kaya dili magsilbi ang nakuha sa imo, ha? May gamit niya ang power ni Inchik. Ikaw ra ba rin na laser eyes? Atay, nawala na po si kadiliman. Makita na kay hapon tapos iPhone. Hiramon kay hapon ako ning lawas ni inject. Lah, nausap ako. Nalipong lagi ko. Inchik, ikaw na na. Boss iPhone, ako na ni. Usa di ay nahitabo. Taysa, sure jud ka nga ikaw na. Pag-transform daw bi kung ikaw jud na. Ngano di ay? Sige. Ako na ni. Ya, ikaw na jud di ay. Pataya oy, naparehas ka kang Pirino. Nasudlan po kang kadiliman. Sure, uy. Nasuglan ay ko ni kadiliman. Abi na ko tamko rato. Nga, sa may gibati di mo. Abat po na, bukat kayo ako lawas pa. Nasuglan na ko ni kadiliman. Aya lagi, makakonfeksyon, magut ko ba, pero isa ra sa isa kaadlaw. Saon man niya? Mao ba? Uya, kato si Perino. Dili na yun to siya masudlan. Oh, di na to siya masudlan. O sige lang, sabayan ti ka karon ug asa ka mo adto. Sige. Anak na lang. Sige, bites. Tara, pasi na ta. Atay ni si Boss iPhone. Gisabayan pa si Inchik. Di na inon ko katarong og sulod ani sa lawas niya. Giatay.